Ang abo sa pula nga baka, unya giingnan sa Ginoo si Moises ug si Aaron, kini mao ang gisugo sa Ginoo. Sultihi ang katawhan sa Israel sa paghatod nganha kaninyog pulang baka nga baye nga batan-on pa, walay tatsa ug wala pa ikadaro. Unya ihatag ninyo kini kang Eleazar nga pari og dad-on kini sa gawas sa kampo og ihawon diha sa iyang atubangan. Itunlob ni Eleazar ang iyang tudlo sa dugo ug iwisik niya kini sa makapito pa dulong sa tolda nga tagpuanan. Ug sunugon ang baka atubangan niya, ang panit, ang unod, ang dugo, laki pang tinay ni ini. Ug ang pari magkuhag kahoyng sidro, hisupo og pulang panapton ug gilabay niya kining ngadto taliwala sa gisunog nga baka. Unya labhan sa pari, ang iyang bisti ug maligo siya ug unya mo pauli siya sa kampo apan isipong hugaw, ang pari hangtod sa pagsalup sa adlaw. Ug labhan sa nagsunog sa baka, ang iyang bisti ug maligo siya ug isipon siya nga hugaw hangtod sa pagsalup sa adlaw. Unya ang tawo nga dili hugaw mao'y mohipos sa abo sa baka ug adto niya kini ibutang sa usa ka dapit nga hinlo didto sa gawas sa kampo. Tipigan kini alang sa katilingban sa Israel aron gamiton unya sa seremonya sa pagpanghinlo kay ang maong baka halad man alang sa pagpapas sa sala. Unya ang tawong naghipos sa abo sa baka maglaba sa iyang bisti ug isipon siya nga hugaw hangtod sa pagsalop sa adlaw. Ug kining suguwa nga alang sa katawhan sa Israel ug sa mga langyaw nga nagpuyo tipon kanila dili mausab ang paghikap og minatay. Isipong hugaw sulod sa 7 ka adlaw ang mohikap og minatay, aron siya mahinlo, kinahanglang manghugas siya sa tubig alang sa pagpanghinlo sa ikatulo ug sa ikapito ka adlaw. Apan kon dili siya manghugas sa ikatulo ug sa ikapito ka adlaw, dili siya mahinlo. Ang mohikap og minatay ug dili maghinlo sa iyang kaugalingon, dili na isipon nga sakop sa katawhan sa Dios kay wala man siya manghugas sa tubig alang sa pagpanghinlo. Mao kini ang balaod mahitungod sa tawo nga mamatay sulod sa tolda. Ang mosulod sa tolda ug ang ana sa tolda isipong hugaw sulod sa 7 ka adlaw ug isipong hugaw ang tanang sudlanan nga walay tabon. Isipon usab nga hugaw sulod sa 7 ka adlaw ang tawo nga atuwa sa gawas nga makahikap sa lawas sa tawo nga gipatay pinaagi sa espada o namatay sa kasagarang hinungdan o sa bukog sa usa ka tawo o sa usa ka lubong. Ang tawo nga mahimong hugaw niining paagiha magkuhag abo sa baka nga gisunog alang sa pagpapas sa sala. Isulod niya kining sudlanan og butangag tubig gikan sa sapa o suba. Unya ang tawo nga hinlo mokuhag hisopo og ituslob niya kini sa tubig. Iwisik kini sa tolda ug sa tanang galamiton ug ngadto usab sa mga tawo nga atuwa sa sulod. Wisikan usab niya ang tawo nga nakahikap sa bukog o sa gipatay pinaagi sa espada o sa namatay sa kasagarang hinungdan o sa lubong. Unya ang tawo nga hinlo mowisik sa tawo nga nahugaw tapos sa ikatulo ug sa ikapito nga adlaw. Sa ikapito nga adlaw, mahinlo na ang maong tawo ug labhan niya ang iyang mga bisti ug siya maligo usab. Ug sa pagkagabi ni anang adlawa, mahinlo na siya. Apan ang dili hinlo ug dili manghinlo sa iyang kaugalingon, dili pa apilon sa tigom tungod kay makahugaw man siya sa dapit nga balaan. Ug kay wala man ikasablig kaniya ang tubig alang sa pagpanghinlo isipon siya nga dili hinlo. Ug kini mahimong tulumanon nga dili mausaba lang kanila. Ang muwisik sa tubig alang sa pagpanghinlo kinahanglan manglaba sa iyang bisti. Ang mohikap sa tubig alang sa pagpanghinlo magpabiling hugaw hangtod sa pagsalup sa adlaw ug bisan unsa ang iyang mahikapan mahimong hugaw ug ang makahikap nini mahugaw usab hangtod sa pagsalup sa adlaw.